Ang kasing-kasing sa tao, naghanay siyang dalan at panang Ginoo katuluyan siyang mga nakang. Ang atong itupag, ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa lahat sa yuta. Diyat kung akong mga mata sa kabukiran din magikan ang akong panabang, ang akong panabang laikan sa Ginoo nga nagbuhat sa lahat sa yuta. Dilunta niya ito, itugot nga madaki na si ikaw, dilunta matulog ang imong tigpanalipod, ang manalaban sa Israel, dili magduka ni matulog. Ang atong tubag, ang atong hinabang, gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa lahat sa yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo na si mong krean pagpanalipod kanimo, ang adlaw dili makadaot kanimo na ang bulan panahon sa gagabiyon. Ang atong tubag, ang atong hinabang, gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa lahat sa yuta. Ang Ginoo manalipod kanimo sa nang kadautan, ang pingani ang imong kinabuhi. Ang Ginoo bantay kanimo sa imong pagula o sa imong pagsulod, gikan karon hangtod sa kahanturan. Ang Ginoo manaa kanimo. Manasab kanimo. Mag-ampo kita, o Ginoo imong gipahimutang ang tanan dinhi sa kalibutan, o walay laing makahimo ni gawas kanimo, gibuhat ang langit, o yuta ang tanang butang, kay ikaw man ang gibuhat. O amahan ang tanan imong mga binuhat, nagpakita si mong gugma o kinadman, gibuhat mo ang tao, imong gipadumala kaniya ang tibo kalibutan, ang samtang malalagat siya kanimo, ngayong magubuhat, magmando siya nini, ibubo, nangamoy kami kanimo, kay mong panalinan, kining ang buong depository, yung sahab, panilinig kining maong bukog ni Martina. Yuhinyo Caceres. O ni Yuhinyo Caceres. Himua, nga mapasalamaton kami kanimo, o mugamit din pinasubay si yung balado kagubuton, makadawat unta kami pinagi sa pagsampit sa balaan mong ngalan, sa kabas kong salawas, o panalipod batok sa tanang tanan. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa talan, ang mga
maanaka ninyo. Maanaka ninyo. O Ginoo, imong gipahimutang ang tanan dinhi sa kalibutan o walang nga ang makahimong gawas ka ninyo. Gibuhat mo ang langit ang yuta at ang langitang ikaman ang buhat. O mahal ang tanan ninyo, mga dunat at pagkita sa mga hukma o kinadma. Gibuhat mo ang taong imong ipagdumalat ka niya ang kibong kalibutan. Namisanta magagas siya ka ninyo, may magbuhat magmandar siya ninyo, ibubo na nga muli kami ka ninyo. Kaya mong parinan, kini maong mga panjyon, imuha kami nga mapasalamatun kanimo magamit nini pero subay siyong balaw ng kabuton magkadawat nila pinagi sa pagsabit sa balaan mong ngalan sa tabas o sa lawas o panalipod sa tanang katalag kini ang mong ipangayo pinagi ni Kristo ang Amen. Langin ta. Tapok lang are. Salam samahan sa anak sa Espiritu Santo. Among ito niya amahan. Sa ilinis, among atong paningkamot nga kiling maong ministeryo. Napahiluna. Side me nga kiling makalag na naadong yung karon. Nagtabang po niya mo kaya sa among na pagkugi, paningkamot na mahiluna po. Panini silang kanan nga niya din karon sa kanon na ikaw makatanti na sa kapiskay kabas kong sa panglawas liway sila sa mga gadautan sa mga katalagman labi na gilo dihat sa ilang pagpanagbaho pag paningkamot diri sa interior sa kanon na ikaw ang magpahiluna kanila palalain ng mga anghel mga santos karon sa paggabay diya sa mga pagpanagbaho. Kaya yung tanan amok nga hindi pangayon, hindi pa sila natin. Pinaayon ni Kristo, amin. Amen. Ang Ginoo, maanaakan niyo. Manausag ka niyo. Manalangin ka niyo ang Diyos, ang makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Na tapos na ang pagbalaan sa tanan, dadaan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Okay.